hapon mga kaidol. Salamat sa Ginoo mga kaidol kay sayo nakuha atong mga kaidol, atong kuta mga kaidol. Sayo ka kayo mga kaidol. Oh. Nakuha na to ang kuta nga 1,200 mga kaidol. So kuhaan siya og 250 nga gasolina na 1,000, ang 1,000 kuhaan og kuhaan abang 360 na tayo limpyo nga kuhaan 640 plus kaon ako 70, so mo na 710 mga litong limpyo ron mga kaidol karong adlaw mga kaidol, limpyo na to 710. Pasalamat sa Ginoo mga kaidol kay sayo na to nakuha mga kaidol. Sayo pa mga kaidol. Palit ko si Hindoy mga kaidol para sa among panihapon mga kaidol. Ako ralo ah. Toyo ang sauce. Kutsinta no? Palit na taguan mga kaidol. Chikindoy, mamagunay ganahan sa akong alaga mga kaidol. O kasa na po, ganahan na po gani mga kaidol. Salamat sa Ginoo mga kaidol. Sayo na po atong kuta mga kaidol. Ako mo palit og bugas mga kaidol kay itong niaging adlaw mga kaidol kalimot po ko ako unta to sa i-vlog mga kaidol. Kitagaan ko niya 5 kilong bugas mga kaidol kay membro man siya sa kuan kanang baog. Membro man siya sa baog na cooperative. Nagbayad siya, nakitagaan sila tag 5 kilos nga bugas. Dagan man siya bugas kay naman siya basakan. Iyang gihatag sa ako mga kaidol 5 kilo. Natagaan po ko niya 100. So ibutan ta lang mga kaidol katong 5 kilo tag 50 pinakababa ang kuha na ito mga kaidol. So na ako 250 plus 100, 350 yung gihatag sa ako mga kaidol. Kalimot po ko, i-vlogot na ako siya mga kaidol kay luoy po ba. So ano ko nakahuna-una mga kaidol. Pero gusto po siguro po siya magpa-vlog kay yana mga siya nga kuhan nga. Muna ako pangalan, ana ba. Pero kuha man na putang sa una-una mga kaidol. Dili pareha mga kaidol ang kuan, dili pareha ang biyahe sa kuan sa single driver mga kaidol. Usahay swerte yun, usahay way ayong kuan mga kaidol biyahe. Karon mga kaidol kung uabot pa ko niya mga alas kuan mga kaidol alas 7 libo ka pinigod akong limpyo mga kaidol, libo. Pero mulang naanad naman ko mga kaidol nga pag makita makuha na ako ang kuta mga kaidol. Uli na ko mga kaidol ay lami na po kayo relax mga kaidol bitaw na makatubang sa electric fan mga kaidol, lami kayo relax ba na busy po lagi mag-edit mag-upload pa po.
Kaabot na ko sa akong bahay mga ka-idol. Babay na mga ka-idol kay mo relax na po ko mga ka-idol. Mag-edit-edit na po ko mga ka-idol. Upload. Hangin-hangin mga ka-idol. Salamat sa Ginoo mga ka-idol na sa iyo nakuha tong kota mga ka-idol. Tagaan tagmaayong dagat sa pagpamasayro mga ka-idol. Salamat sa Ginoo mga ka-idol. Babay na ninyo mga ka-idol.